We have one week lang mao to'y sabot na to. Wala ta magdaom, maabot tag-ingon ani. Oh, pagkakuyog nimo murag pelikula. Kada alaw, kada gabi, ikaw ra akong tan-awon sa luna. Pero sa one week nga kalipay, naay gugmang nga natukod. Wala nagdaom ang kasing-kasing. Nga ikaw nagyod ang akong ginahandom. 15 ka tuig na ta, pila ka bagyo atong nalampasan. Sampung tuig nga kasal, apan mura gihapon tagbagong maguyab. Dili ko katuon, sugod ra sa we have ta one week lang. Karon tibuok kinabuhi na ang atong panumpa. Nahinomdom ka sa una, sige lang tag-away, sige lang tagkatawa. Pero bisan pa sa tanang pagsulay, ikaw ra gihapon akong panggagituyo. Siguro sa langit nga mag-abot ang duha. Harold ug Geraldine forever ang atong gugma. 15 ka tuig na ta, pila ka adlaw nga puno sa pagmahal. Napo ka tuig nga kasal, pero ikaw gihapon akong gusto tagbaw. Dili ko katuo, sugod ra sa uyab taon week lang. Karon nahimo nang hangtod sa kahangturan. Ayaw ka bala ka love, hangtod sa katapusan. Ikaw ra gihapon ang akong pulong, ang akong kasaligan. 15 ka tuig na ta, mas ligon pa sa tanang kalayo. Napulo ka tuig nga kasal, apan kada adlaw mura lang gihapon bago sa atong sugilanon nga nagsugod lang sa uyab ta one week lang. Karon forever na jud ta love. Uyab ta one week lang, pero ikaw ra gihapon hangtod sa kahangturan. Mugi ka nami. Mugi ka na daw sila. Yeah. Hoy! Pistol!